Balik ta diri sa GMA Regional TV Live mga kapuso, ug ning nagkaduol na ang kasaulugan sa sinulog atong ibida ang istorya sa debosyon sa usa ka beauty queen. And we have with us this morning Mrs. Aniana Boleche Saunders, All-Nation winner, Classic Mrs. Asia International 2023. Maayong buntag, Mrs. Aniana, and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet sa tanan natong mga kapuso watching us this morning. Maayong buntag kaninyong tanan kapuso Cebu. Maayong buntag sa inyo sa naa dinhi karon nga naminaw sa amo ang TV Live. Okay, first up, congratulations sa imuhang kadaugan. You were crowned. Kumusta ang journey so far? Unsay mga highlights sa imong pagsalmot sa maong pageant? Pag-uli na ko human sa kadaugan nato sa ato ang nakuha nga mga crown. Daghan mga taga-media nga naghulat ka na ako para isangyaw ang kadaugan being representing the Philippines. Wow! And sa atong mga kapuso, no, ato ding ipahibaw kanila, you are 60 years old. 60. Right. Yes. So sa imong pangidaron, ma'am, how do you maintain your physique and the spirit nga ganahan gyapon ka mo join aning mga pageants? It's in your positive mental attitude. Dili lang ingon na 60 years old na anak ka sa balay. Okay. So kung naada mo invite sa imuha, so kinahanglan ayaw gid balibari kay aron naa pa man di ay kay mabuhat. So sa pangidaro nato na senior citizen. Pero you were also into pageants when you were younger, or first time nimo nga ni join? No, I joined mga beauty pageant at the age of 16. So after na I work as a corporate. I'm a corporate person. Okay. And then giunsa nimo pag-maintain, ma'am, ang physique nga, di ba? After pila ka year, 16, you were 16 sa first nimo pag-join. Nya karon ni salmot ka pagbalik. Being naa ka sa corporate world, so you used to wear nice dress and you have to talk. You are always motivating people. So murag na use na lang ka. And then in your spirit, you're being queen, nga ganahan ka mag-join na aragyapon na sa imuhang heart. Okay. Sa pageant, we heard nga ang imuhang talent nga imong gi-showcase was pagsayaw sa sinulog. Okay, nganong kini imuhang napili, ma'am? Dili gid tingali intention because ang gidala nako nga attire is traditional. So traditional costume ang ilang gipangayo. So akong gi-present ang Sinulog Festival in Cebu. So I have no idea na naaday talent portion. Okay. So what I did, wala ko naka-prepare. So ako na lang gikuha nako, gi-separate nako ang crown, then I bring the baby Jesus, then ako siyang gisayaw. Nya kaluoy sa Ginoo because of the miracle of baby Jesus, nakadaog gihapon ta. So sa at Sinulog Festival kita ang naara ang akong sash and the crown. So kita gyud ang nakadaog sa traditional costume. Aside from the crown nga imong nalangkat, naapa kay mga special awards sa DI nga nakuha. Nakuha nato ang traditional costume, nakuha pod nato ang top best in talent ta akong gisayaw si Baby Jesus. I was looking at you kaganiha, ma'am, niya murag bugat tong imuhang gida. Sa to, nag-practice gyud ka for like pila ka days? Wala. Gidala lang to siya nga mao ni akong suoton. Wala na ko'y time nga mag-practice. So pag adto na lang, that's 16 kilos. You can see naman sa ako ang picture sa atong nadaugan, the wings is 16, ang dress is 11, then ang katong diri sa ubos is 18, a total of 45 kilos. But murag ikaw, you represent sa Pilipinas, murag wala na lang sa imuha. Oo, nagkiid-kiid pag yun, despite sa kabugat. Pero mama, we heard you're also a devotee of Señor Santo Niño. Yes, because being our family is pure Catholic, and I'm also an Oasis of Love member. Yes, I am a devotee of Señor Santo Niño. Sa mga wala masayod, kabahin ni ining Classic Mrs. Asia International, unsay mga advocacy ani, ma'am, nga pageant? After I won the Mrs. Asia Classic International All-Nation winner, my advocacy is for the senior, being I'm a senior citizen. My advocacy is to help the senior citizen for the health and the wellness. So ato silang tudluan for ang ilang health, mag-walking or mag-zumba, even ang among edad is senior citizen. And then for the wellness is you take a proper food,
no? Proper ilahang nutrition and food supplement. Okay, and what do you advise to those nga nag-aspire sad nga mamahimong beauty queen like you? Okay, sa mga beauty queen nga nag-aspire like me, pag na'y mag-invite sa inyo ha, why not just try? Because di ka kabalo nga naara gyud di ay makamaura gyud di ay ta. Kay naaman dili man ingon nga musabak din ka, there is a practice pag naanapod ka didto. Yeah. Finally, ma'am, ang imuhang mensahe ngadto sa tanan atong mga kapuso watching us right now. So daghan kayong salamat sa GMA7 na inyo kong na-invite karon. Daghan kayong salamat. Thank you so much also Miss Aniana Boliche Saunders, Mrs. Classic Asia International 2023. Ug mga kapuso, mabalik pa ang GMA Regional TV Live.